Guys, arimi sa baba guys. Malit daw mi kulay. Pangako na daw. Yahay man. With sounds pangako daw. Sorry ka na sounds gamay. Bong nakasdarot diha. Sa kila diri. La nay talents. Bori mo siya dira. Singgite basig na nasa sud. Diha ba? Okay. Say mangguga naman ni Rado manggud na. Lagi pinakapuyo siya guys. Guys, nag-ani na. Mura na. Ay, kuan na ni dagdag naman. Na, klaro na no. Darot. Mga wata. Darot. Darot. Naman diri yang kuan. Yung pitsay. Si bato. Pitsay na. Nababukan na pitsay. Guys, na pitsay. Nanginagaan mi guys, Nanginagaan ni diha, Di ko hulat? Sige. Ano siya guys, mamalit na po may kalamansi. Kung narapabay bunga ni kalamansi. Guys, anong basak diri, Hinog na, Hinog na guys. Ano diri guys, hinit kayo. Bitin. Hinog na kayo humay, no. Sili, okra, kapayas. Yes. Na sila diha, nag-ani. Awa. Nag-ani na siya diha. Na nag-tracer. Nabulhot. Siya guys. Nit kayo, no. Yato sa tinura ni Darot naaba na siya dito. Grabe yung kainit ay. Grabe. Init kayo. Init kayo, Ginoo. Kung diri mi nag-vlog, wala pa to, nag-ani. Karon ani na jud kay hinog naman. Diba? May batong guys, Batong. May guwang na kayo, No? Guwang. Dito lingkod kay Landong paminaw, bago pa Darot na mukbo ba? Ba? Siya guys. Kuan sikwa nga Bisaya guys. Sikwa no Bisaya, dagko na. Guys. Sikuan na ay saging. Say sili, Sikuan na ay arteries. Si arteries ari guys. Sikuan diri guys, nasay tambok kayong nakuan. Ay sa iring guys, patkabok anak. No. Patkabok anak. Nasay kuan diri, na ay na sibas dahon. Hala, nangitlog diri guys. Kayong itlog. Itlog ni siya bibi, no, dagko. Ni bagong itlog, Hala. Bibi. Diko kayo guys. No.
Parang nagkuha. Pizza niya, oh, wala na, ugdaw na. Bila lang isa. Ano harap mo? Apili ko kuan dai, balik mabalik dis ragud na ingana dai. Di papalita po ko kalaman si ma'am. Habis ito ka. Ay, si Harvey, si. Mga bata mo nang muan lagi na mga lagi ko mahurot lagi na. Kuya down ko dai, balik dis Nya. dai. Kami nalay manguha. Gamay ra good ma'am. Mamo po daw mi guys. Kalamansi. Imo na na. Yan hira mo na na gurus na. Paminaw. Kami nalay Harvey. Nyari na lagi na. Ajo na kay magkabarisan ka dai. Karana mo. Ayo. Na maugad dit na nga. Ni tuwa na lagi ni. Kabag iri nga kana amang kada ni mo to. Mga kana mo. Balik mo mga magpakaluoy. Agnaw. Dahan na gito ana mo sa imo. Ajo ka murag. Beres. Mo to na ang anak ni da upat mo diya. Ginaw nga. Wala na. Dai dai bisik ini ni dai ko ginaw kami to dan. Dugay lang ni. Oh, duke na ko ana. Yang anak ni siya katong pagsanar ko sa anak ko. March 7. Dahanin na to ron Abril. Hala, birthdayhan jud ani mo ma'am. Mga duwang-duwa na kapin. Nasa Kay mo dami. nagitiman ano March 7. Kay mga sila na ba ko katuig nawa ila baludoy. Mo to amo ra pang gitigom kay na man luoy man pod. Luoy bitaw. Kita ko gusto makugirig na lagi mi Iro. iro. Ako maganda baludoy kay pamusilyon man yung baludoy ng mga iring. Hala, luoy no. Luoy, dadugay ba ng iring mamatay. Kagaba ba yan iring? Ang tama na ni ma'am. Gamay ra good ma'am. Manami guys. Man gamay ra good kayo. Hina lang. No. Hey papa. Ma? Ay, hirap po ni siya sa gawas ka day. Kalaman siyo. Ah. Dili ba po maglibang-libang? Kuan, ana na sila malipang maningin na sila upo ng kuan. Dani gawan. Masa kog dahon ma'am. Kuan nagkutluan na kog dahon ha. Di ka ni mangluod. Asa? Kani? Mga giriwi. Wa na di aywi. Ha? Wa na din. Bangurot lagi mga bata lagi. Wa na bungawi. Saan pa mong daghan? Dagan. Pila na din magipalit. Balibay. Na na bagay utang na ni ja. Dugang isag balik jiswi. Ha? Ikaw mo siya kay mga adyo ko. Ako ay sa kuha balik jiswi. Di mo ko kaabot. Abot ka? Di ba ya? Oh, sure. Kay Namatan. Magyo na laman ng limonsito. Balik jis ako. Ayo kay kuan. Mayon natin tanong-tanong kay mahalin ang taginagmay. Ag mga kuan lagi kay mga daot ag kamunggay na. Ibuy abitaw kay mananong kumamalik kit ni. Mama. Tara! Wala kuan yung pagdami. Ay mo gagabi sa mga gami na day. Ito ang nabali eh. Asa? Nani nabali? Di mawat lagi muko nang Ay, asa ni nabali kani? Ay sa ito ba? Kani? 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 Sa mga manakat kami sila.
Ano na ba dati, di? Dire ra mitso na mong kuan guys. Kalamansi. Nara good. Kalaman ko na may ano ito. Kalamansi. Walang no. Nagaraw. Nuri kay juice lagi. Muli batos kiyan kain ni kamayo No. day. Sila mga duha, o may sinupin na. Ano nang juice bi? Wa kasi lupin. Ano na pet na to tempura. Ha, pet na Ano to nga tempura. desya nung silang duha mo ulit? Ha? Alik ata. Dili ako ni anta. Kuha ni oy. Ano na dili dili. Na. Kumahal. Wala si ate gani oh. Ay, bitakang isud ring ahang kuan. Wala ginilak ate. Wala na imo na ginaanta. Isda kay ikuan ang good. Lakay ra isda Oh. na. Pangit ang kamunggay. Tagaho man kamunggay bijaut. Pitsay. Lagan si kadarot. Taling na na mo kami magbudo lati tali. Lagan. To. Asa mo mga an? Magluto-luto lagi mi dira mo ko maglaki di. Ano may imo? Tara na. Puta na kay garan humba nangka. Da katong nay. Dadto mi ka pa katong nan ka humbang nangka to. Di mo balik pa ka dito. Salamat, day. Balik. Muna salamat. Oh. Muna nami. Sige, salamat po. Ganan di sila yuta no. Ngitlog ba ang bibi? Ah, bibi. Ako nang itlog naman po nga kuha dito ti. Rugag may dili ang dagko. Ni kay makalaglaag maguni sila manay mga wati ani no. Ito na magusad manggud to. Kaya nami guys. Salamat sa ano. Kalamansi. Mo tan kita ro. Dili, wa may kuan. Sino kabaw buros? Bye bye guys. Thank you for watching.